maanaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa buntag, samtangit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinud-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarog dito sa gawas sa lubnganan. Unya, mitikubo siya aron paglili sa lubnganan. Ug nakita niya dito ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahinamutangan sa lawas ni Hesus. Ang usa dito sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Nang sila nangutana kaniya, siya mitubag, ila manggod nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung naay nila kiniibutang. Sa pagkahuman niyang sulti niini, pilingi siya ug iyang nakita si Hesus nga nagbarog didto. Apan wala siya makaila nga si Hesus di ay kadto. Day, nganong naghila ka man? Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero. Busa miingon siya kaniya, kung ikaw mao'y nagkuha kaniya, tugani ako kung hain mo siya ibutang, kay kuhaon ko siya. Si Hesus miingon, Maria. Ug si Maria miatubang kang Hesus ug miingon sa Hebreo, Raboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Hesus, ayaw ako gikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adto hinuon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga miadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Usa gisuginlan si Maria ni Magdalena. Ang mga tinud-an nakakita siya sa Ginoo ug nga gisuluban siya ni Hesus niini. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. So, good morning na usab kanatong tanan. Apil na ang ato ang mga viewers sa atong Facebook page, sa YouTube, o sa uban pa nga mga media platforms. Good morning. So today, we are celebrating the feast of Mary Magdalene, no? Si Santa Maria Magdalena. Kini si Mary Magdalene o si Maria Magdalena, itagaan ni siya titulo, no, ni Pope John Paul II. Niyahang titulo bao nga she was called the Apostle to the Apostles. Apostoles alang sa mga apostoles. Ano man, nganong gihimo man siya ni Ana? Because she was the first to see the risen Christ. Siya gyud mo'y primerong buhing tao nga nakakita sa nabanhawng Hesus. Siya may primerong nakakita. O gani, human niya nga nakita si Hesus nga nabanhaw na, iya pagani yung gika-istorya, no? Giadto dayon siya sa mga apostoles ug ila dayon siyang iya dayon silang gisultihan. So because of this, she was referred to as the apostle to the apostles. And you know, makaingon kita nganong siya man gyud mo ay gipili. No, why was she the one? She was the one who was given the grace to become the first person to witness, to see the risen Lord. Nga naman, of course, number one, it's because it is a sort of a reward
usa to kaganti kaniya. Ngano man, because of her devotion to Christ. Ang iyahang debosyon ngadto sa Ginoo. Nakita nato kung atong tanawon sa mga, mga portrayal, mga pictures na ay babae diya sa tiilan sa krus kauban ni Mama Mary. No? Mama Mary, tanawon ng picture na babae din na kauban ni Mama Mary. Kanang babayhana mao si Maria Magdalena. Klaro ba? She was greatly devoted to Christ. Nga wa gyud siya ni biya. Other apostles left. Nalagan sila, no, because of their fear. Pero si Maria Magdalena, wala gyud siya mudagan. And that was because of her devotion. And secondly, because of her love. No, when Jesus was still alive, usag yun sa mga nagsuporta kang Jesus sa ilahang misyon, mao gyud kini si Mary Magdalene. So, mga nagkuan gyud siya. She was always with Jesus. And the third is because of her fidelity. Manang fidelity. Kana bitaw og sa ato pa na loyalty ba? Loyal gyud siya. And that's the reason why she was given the grace to be the first person to see the risen Lord. Because of her devotion, because of her love, and because of her fidelity to Christ. So, ingon usab kita ni Ana, we are called to become like Mary Magdalene. That we should always be devoted to Christ. Nga, sama sa nahitabo kang Mary Magdalene, bisan pa kung naglisod na, padayon ra gyud gihapon kita sa atuang pagdebosyon ngadto kang Hesus. No? Padayon gyud gihapon kita sa atong pagpangalagat. Lisod na, nataghan na kay problema nga sugatan. Padayon ra gyud ka. Padayon ra gyud ka. Sama kang Maria Magdalena. Wa gyud sa nilubad. Dili ba ingon na nga di na ako. Uban nga gamay kayong problema mo, ingon na mulaylo ko. Si Maria Magdalena, way laylo-laylo. Mag-ulan, mag-init, pistas langit tong iyahang style. Walay ingon nga laylo-laylo. And of course, that was because of her love. And that was because of her fidelity, faithfulness, for her loyalty. So maupunta. We are called to be like that. As Christians, Jesus Christ said, if you want to follow me, pick up your cross. And if you are weary, come to me. Kung gikapoy na ka, nahala diri. Ato kang tabangan. Pero of course, doon na gina siya gitawag na tuganti. Sama kang kang Maria Magdalena, nga gigantihan gidayon siya. No, nahimo siyang apostle to the apostles. Yan. So, sa atong pagpadayon ni Santos Camisa, atong pamalandungan ang kinabuhing gipuy-an ni Maria Magdalena. No? Kung atong tanawon sa picture, naagyon si Maria Magdalena. Kanang nagkuan, mura o purple, si Mama Mary na. Kanang tapadan na si Maria Magdalena. Okay, klaro? Klaro ba? Nasa no, so sa atong pagpadayon ni Santos Camisa, malandong tagmaayo, pangayon nato sa Dios. Nga padayon kita sa atong mga buluhaton. Dili yun kita mulunga, bisan pa sa mga kalisdanan nga atong masugatan. Manindog kalihok.